Mayong buntag. Ay, buntag, Ison. Okay, madungog ra ko? Oh, dungog, dungog, dungog man. Sige. Nalag ko'y pangutana aning Apostles' Creed nga imong gigamit ba? Hmm. Kinsa may author aning Apostles' Creed nga imong gigamit? Hmm. Atong basahon sa kaning kuan diri. Ang nakabutang din Apostles' Creed ra gyud. Kinsay author? Kinsay author? Imprimaturan ni Di ba ko Socrates mangutanag, Villegas. wala ko mangutanag imprimaturan. Kinsay author? Wa man gibutang diri kinsay author, bro. Madahan. Oh, wala, wala. Pangita sa imo Kani. Oh, pangita. Okay. Oh, kinsa may author nimo diya? Namay author, namay author. Kinsay author? Wag ka basa. Wag ka basa. Basa. Ingon ka nga si Socrates Villegas mo'y nag-ingon atong imong gibasa. Okay, nag-ingon ko gimprimaturan. Dili. Gimprimaturan. Ikaw gaingon na nga. Istorya ni Socrates Villegas tong imong gingon. Agreement. Sige. Oh. Si Socrates Villegas may author ani dili. Okay. Si Socrates Villegas mao nag-imprimator. Wa ko mangutanag nag-imprimator ba siya? Siya may author ani dili. Okay. Natural ang gasulat may author, pero siya ang kinsa may author? nag-imprimator. Kinsa may author? Okay. Ayaw na pag-ritso sa author. I-ritso ng Eh, mangutana lang kung kinsay author kay ikaw gaingon nga imong gi-prove na mahayag si Socrates Villegas ani. Ang unod, gingon dere ha, but since the early century, it was based to discern the true church from Unsay false page? one. Unsay page? Inyong bangkon, page 147. 147. Nga ang inyong iglesia, ang inyong ebidensya gikan sa bakak. Okay. Ang imong deklarasyon ganina ni Jomel Baloria nga giunay mo ni Socrates Villegas, di ba? Pangutana si Socrates Villegas bay gasulat ani siya bay author ani. Si Socrates, sige. Si Socrates Villegas bay author ani, yes or no? Okay. Si Socrates Villegas mao'y nag-imprimator. Wala ko mangutanag mo bay naging primator. Ang giingon mo, giunay mo sa inyong obispo, giunay mo. Paminawa. Isa. Socrates Villegas. Ditso na ta. Dili. Karoon ako ni. Ayaw kay Vlad. Ayaw kay Vlad. Lagi wala ko mangutanag ibasi banis bakak. Wala pa man ta. Wala pa man ta maabot anang gitawag na to. Bro, wala pa ta maabot anang gitawag na to og kining content. Ang deklarat sayo ikaw na nilikoy. Diretso ta. Wala pa man kumuhisgot anang of apostolic were lost in time. But Brad. since the early century, it was based to discern the true church from the false ones. Ang inyong Brad. bakak ang ebidensya. Brad. Ang inyong likoy-likoy. Wala pa ko. Wala pa ko mo mention anang sulod. Wala pa ko mo mention anang sulod. Napa ko sa katong giingon gi-confirm pa nako ni ba. Kaning giingon nimo. Giingon Ayaw, dili na likoy, Brad. Dili na likoy. Confirmation rin ako. Ako man ta maabot anang content. Diba? Wala, tapit na apa man ta ni libro ha. Ang giingon man ko di mo ang deklarasyon di wala. Ikaw ra nang nahadlok. Karong gibututan ni mga tao ani mong live. Dito tas unod. Unya pa ta maabot anang unod. Ang imong deklarasyon ay sa. Ang imong deklarasyon ganina, paminaw sa. Hadlok na gapo. Ikaw naman ang nahadlok, unang uligoy ka sa sulod. Kay imong patuohon ang mga tao, aning imong pamutbot. Brad, I'm not born in yesterday, Brad. I'm not born in yesterday. Ayaw migilada. Hindi ko mailad ni mo. Arya, imong ipakita, imong giprove ni mo. Isa. Uy, mas Brad, yung Bisayan language. Lagi. Wala may nangatao kahapon. Wa may nangatao ganina. Okay. Ang imong deklarasyon nga niingon kang Jomel Baloria, giunay mo sa inyong obispo. Karon ang pangutana,
Ang amo abang obispo You nagsulti are ani si Socrates stopped by Villegas. your own Isang sapaw. Ayaw sa sapaw. When he signed the imprimatur. Ha? Wala man ko mangutana ng imprimator. Usa nas Villegas What do you ang mean by imprimator ba na? Wala It ko means mangutana. the statement of this book. It means it doesn't violate your doctrine. And Okay, asa man- according to the Brad, teachings, Sige, bukodon ta ka na ko anang imong imprimator. Asa man na nimo nabasa nga ang meaning sa imprimator nag-agree ana libro. pero layo na kayo ta. Isa. Ayaw. Wala pa ko mangutana anang unod. Wala pa ko mangutana anang unod. Unod. Ayaw Ang sa. unod, purteng klaruhas unod. Wala pa ko mangutana anang unod. Naa pa ko sa giingon nimo. Ayaw Brad, ayaw pangatik Brad. Diba? Nga Tama ko, naghawid ko ana. Naghawid ko. Tungprog na wala ka namutput ani. Tungprog na wala ka mamutput ani. Ayaw sa ako. Pagali ko mo mention aning unod. Pagkaruhay ta ba kay kamatuoran man kaning ato ah. Supako ni mo ang unod dili. Ako'y Dili, mangutana. wala pa ko mo hisgot anang unod. Ayaw sa namot. Babot naman sa diha. But since the early century, it was based to discern the true church from false ones. Bakak ni sakto. Oh. Ayaw sa akong pangutana ana. Confirmation pa man ang ako napata sa background aning libro ha. Abot ra man ta diha, maabot ra lagi ta diha. Lagi ayaw sa hatra man kay ka oy. Hatra jud kay ka. Hatra kay ka. Kabalo ko sa style ni mo suroy-suroy. Ay Sa dili ka ra man ang suroy-suroy. Ano sa to kay di ba, Brad wala man ko moingon ana. Brad dili ba confirm, dili man ang ayaw sa wala lagi. Ang unod giingon pa gyud. But since the early century, it was based to discern the true church of Christ, the true church from false ones. Unsa man sayop ni baka. Ayaw sa kong pangutan ana. Ang ako pa ang background ani libro ha ba kay gipatuo man gud nimo ganina, niingon man gud ka ni Jomel Baloria nga giunay mo sa inyong obispo. Ang pangutana si Socrates Villegas may author anang imong giingon para i-prove nimo nga ang obispo gyud nagsuwat anak nagunay na mo. Yes or no? Diba? Gitubag ta ka nga nay author. Kinsa may author? Unsa may meaning sa imprimatur? Walay violation nga doctrine. Oh. Sigurado ka mo na meaning sa imprimatur? Sigurado ka mo? Sa. Sigurado ka? Sigurado ka? Brad. It was based to discern the first the church. Sigurado ka mo na meaning sa imong imprimatur? Luag ang Sigurado meaning sa ka? imprimatur. Pero na Sigurado ka? Sigurado ka? Luag ang meaning sa imprimatur. Sigurado ka? Ano po luag? Pero Basahon na kung meaning sa imprimatur ha. Basahon na kung meaning sa imprimatur ha. Basahon na kung meaning sa imprimatur. Ayaw sa. Nakumiling sa imprimatur ha. Anong ipilit man ka sa meaning sa imprimatur? Pataka-taka ra magagatag meaning di man na mao. Sa libro. Ngano, hadlok ka sa unod sa libro ni dapat sa imprimatur. Sundan ako ng imong unod sa libro. Sundan ako ng unod sa imong libro. Sige, Yeah. sundan. May na, kaya dirito maglalis. Asa ani nga page? Asa ani kaning nay the Catholic? Why is the Catholic? Why is the Church is Apostolic kani? Sige. Asa man ani magibasa? What is the apostolic succession? Oni? The most compelling evidence. Paingon sa ubos, paingon kang Tertullian. Okay. Kung gusto ka, ilaos. Sa akong basahon. The most compelling evidence that the Catholic Church is the true church founded by Jesus Christ. Is the provision within here the apostolic succession. Gibasa nimo ni wala. Gibasa paingon sa ubos. Sa diyang gibasa man kanimo kinsa ang founder sa simbahang Katoliko sumala sa imong gibasa. Bagong ko ka. Gi-explain din ni sa ubos. Kaya wala ko mangutan nag-explain. Kinsay founder sa simbahang Katoliko kay imo magang gibasa na. Ay pagbuot sa kuntubag kay nabasa ko ni ibabaw. Ayan sa kinsay founder sa simbahang Katoliko base sa imong gibasa. Gibasa din giangko ninyo nga church founded by Christ. Pero gibasa sa ubos, unsa may tubag sa ubos? It was based
base to discern the true church of Christ from the false one. So kanang pag-ingon ninyo nga kamoy tinuod, kanang ebidensyaha sumala aming litluha gikan sa baka. Di ba? Ang akong pangutana ba? Kinsa may nagtukod sa simbahang Katoliko sumala sa imong gibasa. Gitubag ka na ka, pagbasa niya inyong giangkon, natural inyong yung giangkon nga Katoliko, nga si Kristo. Pero inyo mo pong gitubag sa ubos, nga kanang nga ebidensya gikan sa bakak, dinaunay mo. Gikan sa bakak. Ang sagingon din niya. Wa man ko pamangutana gikan sa bakak ba na? Ako ba? Oy, maminaw. Since the early century, it was based to discern the true church from false one. O pag-discern din ninyo sa inyong simbahan. Naaman, Brad, naaman sa imuhang ubos, wa ni mo basaha, oh. The apostolic succession is the unbroken chains of ordination connecting all bishop to the apostle and to Jesus. Gibasa ni mo ni wala? Okay, mutubag na ko. Gibasa ko na. Naaraman niya yun. Inyo ba kung gitubag ini? Yan ka lang, may biling sabitan sa bakak. Upit yapong ka. Oh, sumala sa imong gibasa. Sumala sa imong gibasa. To discern the true church from the false ones. Ikan sa bakak. Ayaw nagpili-pili ha. Ikaw manggod ang imong ipabasa ang pabor nimo. Ako di ko mabasa. Ikaw naman nagabasa ang pabor. Ikaw naman nagabasa ang pabor nimo, di man ako. Ang imong gibasa ang pabor nimo. Ang imong gibasa katurang pabor nimo. Ang kaning mga nakasulat riwali mo basaha, maoy nakaparat nimo. Uya ka pataka ba yung kagata kung may sa imprimator? Gibasa lagi na ko na. Gibasa ko na. Pagbasa na ko, giangkon nito. Yung simbahan, gikan sa bakak. Paita So, sad. nakaundang na mo ana inyong pagpanudlo na kamo ang tinuod. Paita sad. Pili-pili rin na imong basa na. Loya sad. Klaro kayo. Napay wali mo basaha, oh. The church is Catholic because she is universal. Pasakpan niya. Ang imo bitaw no pagsapaw-sapaw Pasakpan naman. Japon. Kay dili naman ka maminaw sa kuha, kay puro raman ka sapaw-sapaw, tagakon ta na ka. Surrender? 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 Surrender mo di ko kaplot nimo. Ayaw kong taga ka. Ayaw kong taga ka. Oh, pamatod ang Katoliko Ayaw nang ingog debate kay nag-istorya na kita dire mag-debate ka. Authority nga mo debate. Kay kung isog pa ning inyo kunong debater, wa man authority. Kay Kasi may authority. Sukol di ba? Wa man authority. Oh, sige. Ikaw sa naginoto na ko. Ikaw sa naginoto na ko. Wag ka kaila ko sa imprimator. Sa simbahan mo. Na may authority sa image na. Awa, hiwi-hiwi o. Murag batang may buhot. Niyang ko na sa ilang libro, na ang ilang simbahan nagikan sa bakak ang ebidensya, kunya mo supak pag yung kagapo. Wala ka kasabot na, Brad. Nganong di man imo ni basahon og apel? Nganong ang imong basahon ka na ramang mo pabor nimo? Ikaw naman ang mo basa na. Wa mo pabor kakaro ani o nga giingon dinhi, it was basis to discern the true church from the false one. Nga nagbase mo gikan sa bakak. O klaro na o. Purting klaro ha, pastilan ako'y naluoy. Brad, nakasabot ba kasi mong gibasa, Brad? Wala. Nakasabot. Kay nag-explain ako. Di ara, Brad, ang buti pasabot ana. It was basis to discern the true church from false one. Gikan sa mga kabakakan. Nga naman, kadto ay paminaw sa ba? Ay, lagi maminaw, explainan. Buti pasabot, nga ganang simbahan na, gikan na siya, sa katong gitawag og false one, buti pasabot kadtong mga Judaism kay gaugat baya ng Christianity anang Judaism. Mauna kinang akong giingon nimo. Kapag mubasa kag librong Katoliko, utang sa dire porbida sa doy. Wag yun na-record din nga gikan na Sudiyo. Mauna diha. Ang ingon nini,
paminaw ha, the complete record of apostolic succession, it was lost in times. Nawala na sa panahona ng history ninyo sa apostolic succession. O kung sa giingon ninyo din eh. But since the early century, it was based to discern the true church from false one. O gikans bakat ng pag-discern ninyo sa inyong Oh, simbahan. naisumpay. Naisumpay, wala mo basahan. Yara, Tortillan in 160 to 25 AD, writing against heretic who had founded self-made churches. Maunay buoti pa sa buti ha. Kay mubasa ka, amigo ra sa imong gusto. Nasakpan! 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 Ang buoti pa sa buti ha, kaning mga gitawag na tog mga heritic. Oh, nga nagtukod sila kaugalingon nilang simbahan. Nasakpan! Sila lagi mamutbot, Brad. Dili kayo pamutbot. Oh. Nga kana mo buti pasabot, be. Asa man dia? Ang tubag ana. Ang tubag ana nasa imong gibasa. Ang tubag nasa imong gibasa, giputol nimo. Wala ko nagiputol. Wagin ako giputol. Basahan sumpay ana. Basahan sumpay. Basahan putol. Oh, dia. Sumpayon na to. Ang putol, be. Oy, mami, sus mo lagi. Mo gamit og libro sa Panjabon. Nabubuklas gapo. Dalo. Ang sumpayo. But since early centuries, it was basis to discern. Paminaw sa ba? Kay dili na mo isumpay. Amang pinsa na. Tara, sumpayo. The most compelling evidence that the Catholic Church is the church founded by Jesus Christ. Its preservation within here of the apostolic succession period. Sumpay. Sumpay. The complete records of the apostolic succession were lost in time. Paminaw sa ayaw sagsapaw-sapaw. Kagabasa pa man ko. Were lost in time. But since the early centuries, it was basis to discern the true church from the false one. Napay sumpay! Napay sumpay! Tortillan 160 to 225. Writing against the heretic who had founded self-made churches, said, let them produce the original record in of their churches. Ilaha na sa mga simbahan na si heretic, kuno matod pa silang katarungan na wala ang apostolic succession. Kunya na atire sa ubos, wala ni mo gibasa. The apostolic succession is the unbroken chain of ordination connecting all bishops to the apostle of Jesus Christ. Motobag. Katawa na lagi lang. Simple so. Porbida. Apostolic succession were lost in kang Tertullian na. Ang sa gingon ni Tertullian, it was based to discern the church from the false ones. Kang Tertullian na. Imo na yung gibasa, writing against the heretics. So, niingon ba si Tertullian? Niingon ba si Tertullian diha nga sayop ning iyang gistorya? Wala. Ang giingon Dili man Tertullian, Brad. nga ang inyong simbahan. Dili man kang Tertullian, Brad. Dili man na kang Tertullian nga pahayag ka ng imong gibasa. Nara ang giingon ni Tertullian, oh. Dara, dili na mao. Nara ang giingon ni Tertullian, oh. Tertullian 160 to 225 writing against the heretic who had founded self-made churches. Mga writing to against the heretic. Tanawa ha. Let them produce the original record of their churches. Let them unfold the role of their bishop running down in the succession from the beginning in such manner that they are able to show that they proceed from one of the apostle. Ang katong gibasa nimo, mga katarungan tos, mga heretic. Mao bitong niingon si Tertullian sa sumpay, ipaproduce ninyo ang record kung kamo naa ba jud mo ana nga dokumento. Na ang inyohan nagsugod bagid mo original. Kay kana ilaha matud pa din self-made churches. Kung mubasa kag libro putla, ayaw putla. Mutubag na ko. Mutubag na ko ha. Mutubag na ko. Mutubag na ko. Kung Tertullian na doy, paklaro kayo.
Tertullian 160 Ayaw lagi ipasangil, ayaw to 25 ipasangil. AD. Ayaw lagi sampaw. Ayaw lagi ipasangil. Sa ikaw nag-istorya, wata ka sapawi. Kung ako'y mo istorya mo sapaw na ka. Ay, sapaw. Nagtuo na ko siya, wako'y libro, ana. The complete record, so tanawa mo sapaw, manggug ka. Mo na'y nakadaot ninyo. Kay kung mutubag na pa mo sapaw. Tubag ko ha. Kang Tertullian nga sinulat sa tuig 160 AD to 225 AD. Unsay giingon din ni Tertullian? The complete records of apostolic succession were lost in times. Nga ang record kuno sa kasaysayan sa kanang giingon ninyong apostolic succession nawala nas kapanahunan. Unsay ingon ni Tertullian? But the early century, it was based to discern the true church from the false ones. Klaro ka. Sige. Ang pamahayag ni Tertullian. Subapo ni mo ng pamahayag ni Tertullian. O kanang Okay, Brad. Ilan ta magkasinabot, ana, Brad, kay pabutol. Another statement of Tertullian. The writings against the heretic Okay. nagsuwat po po siya. O, unsa man? Okay. Okay, lain akong pangutana. Na, Asa man ni mabasa sa Biblia kining giingon ni Bacalares nga tulo kagad. ha? Si Bacalares may pangutana, ana. Kaya wala mo Patay. kumagwali, ana. Si Bacalares may pangutana. Doktrina na ninyo. Yun sa napagsulti ni Bacalares. Ingon si Bacalares So, tulo ba na sila kagad. Asa man ni? Kabalo ko sa inyong style, bro. Eugene, sabong-sabong ba? Wa ko kay Sa sabong-sabong. balo ko sa napaglitok ni Pastor Bacalares. So kay siya, dili ang updated. istorya, ana, siya ay mong pangutan noon. Dili ako. Nag-istorya ta, ana. Okay. Wa mo ko maingon nga tulog Dire lang ko sa kuan, Brad. Oh, Dire lang ko sa Usa pa, sanay oras. Kay manglimpyo pa ko. May man mo. Ayan, ano mo, limpyo. trabaho diya. So, dire ko sa inyo, dire ko sa inyo Seventh Adventist believer. okay. Mm. Sa pahina tawag aning 263. Ano may ako, ana? Pareho man ta, may ako, ana? Amon tong ako, ha? Amon tong ako na butang. May ako, ana? Pareho man ta, natay libro, ana? Di lagi Parehata. May ako, ana? sige. Kanang one of the founders of the Seventh Adventist Church. Dili na mo akong basahon ga una. Hindi na ko, kay mo man na yung paborito. Ay kawala. Oh, mo man na yung paborito, di ba? May naunhan tamudaan. Oh, may naunhan tamudaan. Okay. Okay ba? Okay, ang akong live ko to, bragyo ko alas 7 kapin. Pero kay nasubluman ta. Last na ni akong pangutana kay mag-live ko ron. Limpyo pamanggug ko. Sige, last na pangutana. Balik Kaya taon akong niya. pangutana. Gabi, naman Aring giingon nga ang Seventh-day Adventist Church, one of the largest, pinakadako and fastest Protestant growing missionary organization. Page 263. 263. Sige. Ingon na, the Seventh-day Adventist, ato lang kumpletohon. She was work school medical missionary work and the worldwide missionary outreach that has made. Mao nagpahimo nga ang Seventh-day Adventist Church usa sa pinakadako ug pinakapaspas nga mitubo nga protestante nga misyonaryong organisasyon. Ang akong pangutana, insakto ba ning ang Seventh-day Adventist pinakadako ug paspas nga protestante organisasyon? Nya, unsa may problema ana? Ano may problema Ang ana? akong pangutana, Gisab- protestante organisasyon ba ang gitukod ni Kristo? Kay nikliman mo nga kamoy iyas Ginoo. Protestante ba organisasyon ang gitukod ni Kristo? Ang gitukod ni Kristo, Kristyanismo. Nga Wala nagbantay ko sa pangutana ikapitong adlaw Kristyanismo. semana. Wala ko. Protestante ba ang gitukod ni Kristo nga simbahan? So, i-categorical na lang, yes or no. Yes Kay, or no, imo gani? na imong ipagawas. Protestante ba ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Yes or no? Okay. Ang gitukod ni Kristo nga simbahan wanya nganli. Mo nang dili Wala ko mga tanaginganlan ba? Wala ko mga tanaginganlan ba? Listen Ang akong pangutana, protestante bang simbahan ang gitukod ni Kristo? Yes or no? Kung protestante, explain. Kung dili, explain. Tubagon ta ka. Kay wa man tas debate. Kung natas debate mo pugos ka na kog yes or no. Pero wa man tas debate.
tubagon ta kag narrative. Kay ang explain ang Biblia wa man gyud mag-ingon nga protestante ug gitukod wapon miingon nga katoliko. So ang giingon sa Biblia wala. Ang iyang gitukod di iyang katawhan, church, organization. O lagi. Oh. Ang gitukod ni Kristo, simbahan, Di iglesia. katoliko. Asa pa minaw, wala ko mangutana kung saan ang simbahan na. Katoliko ba nag-SDA dili or kanang kuan ba na, born again ba nag Methodist Baptist? Protestante ba ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Yes or no lang. Kung protestante, explain. Kung dili, explain. Tubago na to. Wala nganli sa Biblia kung protestante ba na dili. Brad, wala lagi ko mangutana ginganlan ba na. Sa yes or no, ano man. Wala mangutana sa debate. Wala tas debate. Wala tas debate. Mo nang di ka kapugos na kung yes or no. Kung naa debate, mapugos kung himo yes or no. Wala man tas debate. So tubagon ko yung kag narrative. Okay, kaning giingon din lain pa utana. Kining giingon din nga Protestant Missionary Organization ng Seventh Adventist, mao ba ni simbahan ng gitukod ni Kristo? Okay, tubagon ta ka. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagbantay sa kasuguan sa Ginoo. Wala ko mangutana nagbantay ba kasuguan? Mao ba ni? Mao ba ni? Nagbantay sa iyang mga sugo. Wala ko mangutana nagbantay ba mo? Mao ba ni simbahan na? Di, wa ko mangutana gabantay ba mo si Kristo gabantay ba? Kaning giingon din ni ba nga ang Seventh Adventist Church usa sa pinakadako og paspas nga nitubo nga protestanteng misyonaryong organisasyon. Mao ba ni ang gitukod ni Kristo? Ano, unsa to? Tro. Mao ba ni ang gitukod ni Kristo nga simbahan nga protestanteng pinakadako nga misyonaryong organisasyon? Ang simbahan sa New Testament nga gitukod ni Kristo mao tong nagbantay sa iyang kasuguan. Wala ko mangutana kung sa tong simbahan nagabantay ba to wala. Nagbantay sa iyang kasuguan, so sakop na sa simbahan ni gitukod ni Kristo. So wa ko mangutana nagsakop ba ni? Wa ko mangutana nagabantay ba mo? Gabantay ba si Kristo? Kani bang giingon sa inyong libro ba nga ang Sabadista pinakadako o pinakapaspas nga nitubo nga protestanteng organisasyon? Mao ba ni ang Kristong gitukod? Mao ni dili? Mao ba na nga gitukod ni Kristo nga organisasyon kauban na sakop na. Wa ko nagkauban ba mo? Wa ko nagkauban ba mo? Mao ba ni? Mao ba ni? Di wa ko nagkauban. Mao ba ni gitukod? Wala mi atong panahona, wala man mi atong panahona. Asa to padili kini mo iyan ni Kristo kaya pa din mo atong panahon na. Wala man kay mo atong panahon na. Kanos ano mo wala pa din mo atong panahon na. Paita. Ikaw ka na atong panahon na gato. Nataw na atong panahon na. Wa man kay atong panahon na. Kami pa ka. Wala ang Seventh Adventist na niingon na nga wala pa sila atong panahon na. Patay. Wala bitaw ko atong panahon na. Wala mo atong panahon na. Kamu nanay mo atong panahon na. Bugok mas gapo. Iklay mo. Naalugan ta karong panahon na. Mao ba ni? Ingon siya kauban ni. Wa ko mo nagkauban ba mo? Mao ba ni? Kaning giingon sa inyong libro. Kaning giingon sa inyong libro, mao ba ni? Wa ko mo nagkauban ba mo? Kaning giingon sa inyong libro, mao ba ni? Kalangunang gitukod ni Kristo katumang mga Hudiyo. May kami. Di man kami ang gatukod ni Kristo Gudyo. Gatukod ni Kristo Gudyo. To'y original nga Sabbath keepers. Kami sumusunod. Basahi kog sita sa Biblia. Gatukod si Kristo Gudyo. Ha? Kung sa'y katukod, basahi ko. Ang membro Hudiyo. Ikaw kayo na nga. Ang gitukod ni Kristo Hudyo. Ang gitukod ni Kristo Hudyo. Sitas. Ikaw galito ka na. Sitas. Kaluya. Kabawa ba ko, chap-chap na ba din ng imo? Imo na ba din yung chap-chap? Imo rin yan ang ano? Ang atong pangutana, putlon-putlon na ba rin ninyo? Mahira ba din mo sikati? Ansa ba? Kaya alas 7 na. Balik taon na gabi. Alas 7. Balik gabi. Nakuilas. Hoy, Doy, mamay ko, kaya umang kay trabaho. Ang imong trabaho, kuko man kasi nganganga riya. Kami na ang trabaho, Doy. Ay, lag kasuya. Balag manganganga mi. Tinuod man sad. Kining imo nagapikin. Ikaw may piki. Kaya ang inyong simbahan gitukod na dito ang ebidensya gikan sa bakak. Sige, pangutana. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko ug di si Kristo? Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko ug di si Kristo? Contrary from the teachings of Christ.
Eh, kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko ug di si Kristo? Ha? Kinsay gatukod sa simbahang Katoliko kung dili si Kristo, wala gi-reveal sa history. Pero ang gi-reveal sa history, hindi na gatukod ni Kristo. O nga naman. Okay. Wala Oh. ko no gi-revert sa history. No, Kung may man. mabasa ko sa history nga si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church, ang kuno nimong bakakon ka? Claim na. Pwede ako mangutan nag-claim ba? Wala ko mangutan nag-claim ba? Ang imong Oh. deklarasyon, walay mabasa ang gi-reveal sa history nga gitukod mi ni Kristo. Kung naay Claim lagi na. mabasa ko sa history nga gitukod mi ni Kristo, dili claim ha, history jud. Admit Claim ako lagi ba na. nimong bakakon ka? Hindi ko moongkon kay claim mo na. Naman po ko yung history. Naman po Sige, ko yung history basahon diri na ko, ha? nga nagbase. Naman po ko yung history diri nga nagbase nga claim na. O niya na Okay. po diri ng Gregorio Saidi. Si Gregorio Saidi nag-ingon nga nag-una pa ninyo ang Eastern Orthodox. Kamuday na. Ay, di, Tiki kita walay matag. Sige. Dili ba kinsay gatukod sa simbahang Katoliko, kinsay gatukod? Wala lagi gi-reveal sa history. Wala ko mangutan nag-rebel ba na? Kinsang tawhana gatukod, wa ko mangutan nag-asa na nimo basaha. Kung kinsang tawanan. Wala lagi ko mangutan nag-rebel ba na o dili? Ang bitukod ni Wala Kristo. wala ko mangutan nag-asa ba ni na to mabasa na bas history. Kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko ug di si Kristo? Kinsay nagtukod wala lagi gi-reveal. Pwede ba ko mangutan nag-rebel ba? Wala gi-reveal. Wala ko mangutan nag-rebel ba na? Kinsay nagtukod? Kinsa man si Juan, si Alpi Haba? Kinsa man? Facts dili mo mapamatuod nga ang inyong simbahan claim na. Kunya sumala pa ni Wala ko mangutan nag-claim. Gregorio Saidi oh. Kung sa ingon ni Gregorio Saidi, the Orthodox Church is all this branch of Christianity. Wala. The Roman Paminaw. Catholic Church. Wala lagi ko mangutan. Brad, wala lagi ko pangutana nimo kung ga-claim ba mi o wala. Ang ako lang ba, kinsa di ay gatukod sa Katoliko og dili si Kristo? Wala ginganli. Ay na, wala ko mangutan ginganlan ba? Wala ginganli. Kaya kung ginganlan ba, makahatag ko ni mong ngalan. Okay, ay Brad, Brad, nganli. naday ko, Brad, dili na ka na ko na ginuton kay malangay yung taan niya, wa man tay katugan na. No. So, kani nalay ko confirmation Brad, nalay kong confirmation aning Biblia ha ba? Naamang ko'y logo sa 70 Adventist Church, Central Visayan Conference. Unya ang publishing aning Biblia ha Brad. Kita kada ginuton, kadaghan pa kong trabaho. Isa ba? Published by Philippine, lagi kadila ba? Published by Philippine Bible Society. Ang akong pangutana, kani bang Philippine Bible Society inyo ha ba ni dili? Wa may mo angkon na mo ana. Naaba mo yung authorization, certificate of authorization nga gitugtan mo sa Philippine Bible Society nga kining ilang publication Naagyo, pero butangan tuwa na ninyo Central Church. sa naaba mo public kaning ni ang certificate of recognition or kanang authorization baka karon nga statement gikan sa Philippine Philippine Bible Society nga ang kining ilang publication o kining gi-produce nilang Biblia butangan niyo logo sa inyong simbahan. So mutubag na ko. Mutubag ko ha. Mutubag ko. Ang record na sa among dako. Tuwa na sa Dako. conference sa Luzon ba na kung sa Philippine Publishing House. So sila nagunit na. Kung gusto pa, tuwa sila, pangutan sila dito. Kay sila Alayo. kahibalo na. Kay kami So, wala kay balo, day. So ano may mahibaw na. Sila may mahibaw na. Tasad. Ato mo dito sa taas, kay para nagunas inyong record kamo nakabalo lugar mo sa ubos. But ni mo gapo. Nakabalo lugar mo sa mga record ninyo dito sa ibabaw. Wala, dili lang to na ginuton. Bro, Kay iya na, pero mga igsoon, mayroon pa sa dili na ginuton samot na kung di mo na ginot nimo. ngano makigdebate man kana kung di ko nimo na ginuton. Kaya daghan na pala kong trabaho, gidagino talaga kay gusto mo talaga. Sige na. Katawa tali mo ani. Wa man kay orang Sige, Sige, wa man kay maot na ko. Sige, salamat. God bless.